Hi guys, mayong buntag, padulong mi sa kuanay, Pinago Falls. Kamong kuan ba? Kamong yutang na tauhan. Oy, Ah, o kao ba no, gagaw nga gwapa ba? smoking. Oh, my. Anyang Padulong mi guys kay magkuan daw sila, pabugnaw sila kay init sa kagaya. Init sa kuan. grabe ni daw kauga daw, init na kayo. Gusto may mapisikan. Mapisik-pisikan daw, may na lang ba? Sige sige. Naabot na gyud mi. Among sakyanan kay mong gibilin. Ang yabi girl ya. Ala ko nang isipti. Ay, yaan yung yabi na to, di ba? Gay! 1 minute, 37 seconds later. Good na ta. Sugod na daw sa laghay. Good ng kalbaryo. Good ng kalbaryo. Taga dire man ta, pero nasaag mi sa entrance. Di man ni maano. Abi ko naanad ba kasi. Ayos tagay dala no. Wala na paan ba? Matakitong. Naulian man siguro. Ha? Sayo, dahil na sayo. Ayun na mo ba mo pag dagan-dagan kay murag. Naabot na yun niyo. Paano naman noon kay ng tao minsan gana. Tumoy na itumoy, dili. Manoon no. Dai lang oy nadira gay. Dako na kay kausaban ba? Daghan Wala kay na kay usab. manggate. Uy, saan pa kakabalik niya? Tara mo balik dire. Balik pa mo. Laom na kayo. Aba dira biyog. Aba biyog. Ano buyagan ta? Dala to ni mo konti. Ha? Ha? Telepon ba? Tubig, ulo. Guys, mo na ni dili jud magturog imong tuhod pareha sa una no. Si Modray mo kurog.
Kay tugnom gud kayo drigot. Pero kaya ang binigay nila sa July, ano sa dali mo tingkahan ko. Ikaw, mahulog ka. Sige, huwag mong balik ako do. Dali ba? Sit-on ba? Pwesto diri oh. Pwesto. Two 2,000 years later. Hi guys, ulit na din eh. Nahuwasan na gano'n lang ka, kuhan, igang, kainit. Sana kayo guys. Uy, happy kayo guys. Shout out tayo sa mga research. Oh, shout out, free shout out. Shout out ko sa kauban ako sa research. Shout out na sila. Shout out kauban ako sa research. Ay, una-una akong kuhan, bakasyon. Ay, you know.
Bitaw kapoy yung gayo guan. Hike. Moral gyapon ko ano, wala ra ba? Pero hangak na gamay. Murarag wala oh. Wala. Mararag natin. Apoy man. Wala yung suol guys. Kasi ang hipon. Taas-taas din ang mong kuan guys. Mararag baklay yan. Mararag. Kung pwede